Dili mo tuwo kang Hesus ang mga tigdumala. Juan Kapitulo 7 versikulo 45 hanggang 53. Anya, namalik ang mga gwardya sa templo ngadto sa mga kadagkoan sa mga pari ug mga Pariseyo nga nagsugo kanila sa pagdakop kang Hesus. Pag-abot sa mga gwardya, mingon dayon ang nagsugo kanila, nganong wala ninyo siya dakpa og dadadinhi. Mingon ang mga gwardya, karon pagayud kami nakadungog og tawo nga sama ni adto manulti. Mingon ang mga Pariseyo, ang buot ninyong ipasabot nga bisan kamo nalimbungan usab niya. Aduna ba kamoy nakita nga Pariseyo o usa sa atong mga kadagkoan nga mituo kanya? Wala gayud. Ang mga tao lang nga wala masayod sa kasubuan ni Moises ang mituo kanya. Tungluon gayud sila sa Dios. Ang usa nining mga Pariseyo mao si Nicodemus. Mao kini siya ang tawo nga nakikita kaniadto kang Hesus. Mingon siya sa iyang mga kauban, dili ba supak man sa atong kasuguan nga hukman ang tawo sa dili pa nato madungog gikan kanya kon ansa ang iyang gibuhat. Mingon sila kang Nicodemo, ansa, mura man usab kag taga Galilea. Susiharagod ang kasulatan og makita mo nga wala gayoy propeta sa Dios nga magagikan sa Galilea. Pagkahuman ni adto na mauli silang tanan.